Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Tinuyaw ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudyo, "Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan dili gayud mamatay. Og ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan." Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudyo. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon, nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, "Sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao o dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod o mo inom sa akong dugo, may kinabuhing way katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong pan mabuhi sa dayon." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Kung ang tao way kaon, unsa may mahitabo? Kung di na gyud mo kaon ba, unsay sunod mahitabo? Patay. Kanabitang maghilog kog masakiton, maingon dugay-dugay na biya ni siyang di na mo kaon pa der. Patay dayon. Nya ang kaning pagkaon duha sad ni kaklase. Naay pagkaon nga makapatay, na say pagkaon nga makabuhi. Kanus aman makapatay ang pagkaon sama anang humba o kanang litson. Kanus aman na makapatay. Kung taas kag kolesterol nya mukaon pag yung kaana, taas kay kag blood pressure, apat yun gyud ka. Di na makabuhi nimo. Mo na daghan na kayong moingon, labi na kanay mga tiwasunon, daghan kayong ana alas pag di na pwede nako. Di na pwede na. Lingo-lingo na kay makapatay namang pagkaon. Kanus aman makabuhi ang pagkaon, basta ang imong lawas andam nga mudawat anang pagkauna. Kung taas kayo imong sugar, diabetic na ka, nya naay ice cream, cake, okay pa? Di na. Patay kayo, huwag mo ng kanon. Soft drinks, patay yun ka. Muna, si Kristo pagkaon, ang pangutana, wa bay babag diha sa imong lawas, diha sa imong kinabuhi, di ba ka mamatay, ikaon ni mos Ginoo? Unsa may babag nga niya nato nga kung mukaon tas Ginoo nya naa na patay kita. Unsa man? Ang sala. Kana may bright kay mo. Ang uban itutok lang siya. Unsa ka di no? Ang sala mao na kung naa kay sala ayaw kaos Ginoo. Labi na ginang sala nga makamatay. Kanang grabing sala ba? Kanang gitawag og mortal sin. Mao na daghan manganhi, manimba, pero dili mga lawat. Nga naman, nagpuyo-puyo,
na ay kabit, nagsigig dumot, siging abortion, siging sa pamailain. Basta ka na mga dagkong sa niya mupugos gyud kag kaon, patay gyud ka. Madoble man imong saha. Madoble ba? Ilingi ay mong tupad. Ina, mukaon karo Ginoo. Pangutan na ba? Way babag diha. Mga naong kanang wa mulingi, mga kuana, babag. Mao na, ang simbahan, dunay mga sakramento, kay gihatag man ni Kristo ang sakramento. Tinuod, kining pagkaon sa iyang lawas og dugo, dinhin ining santos nga misa, makabuhi gini nato, pero lagi, kung naay babag, makamatay. So gahimo ang Ginoo og laing sakramento aron nga makakaon kita niya nga way babag. Ang una, makawagtag sala, bunyag. Pabunyag. Sunod, kumpisal. Para sa mga sadan, naidaghang sa, pangumpisal. Labi nagyog mortal sin. Kausa sa usa ka tuig. Labing minus. Nya para sa mga nagpuyo-puyo o kana mga civilly married, unsa may kuan, unsa may sakramento nga makalimpyo anang inyong sala, pakasal. Sa di man pwede makasal pa der kay minyo man ni siya, wala pa man na maanol ilang kaminyoon. Buwag og puyo, wa nay hikapay, wa nay tinukhangay, unya mangumpisal dayon para mawagtang ang personal sin. Di ba? Kanindot ana. Nganong tutok mamunako? Nara ba sa uban mamugos gyud. Total, we love each other man. Nya civilly married naman sad mi. Sus mo sabot ra na si Lord oy. Sige gyud pangalawat. Di man kabantay ang pari, magsige ra mamighungit dire. Ika may nahibaw og civilly married baka or church married baka. Bahala ka diha, mamatay kay kaon ni mana. Kami sige ra migpakaon basta naalay kolekta. Okay ra kayo na, sige, pakaon lang. Niho, gakas kolekta, sige lang. Di og mahibaw jud ko nga ikaw civilly married ka or nagpuyo-puyo mo, nya nadyo ko'y personal knowledge isip pare or isip minister sa communion. Ako gyud mong advisean ay nalamog kalawat sa sunod ha, ato sa nang sulbaron ang inyong kahimtang kay makamatay ning Ginoo basta imong kanon nga wa ka maandam. Ana, pareho gud anang bata, kanang bata dahil mamuyon ay nagpakon-ano kay magkalibanga na. Kana sang bagong gioperahan, di ba kanang bagong operahan? Labi nagbana, bagong gioperahan, iniguli, ingnon des doktor, ay sakas kapayas ha. Ingon sang bana, wa may kapayas sa amo, dok. Usahay maghigda na tupad nimo ang kapayas, sayo na kay nasakon. Ay sa kay mabughat ka. Kana bang dili andam imong lawas ba? Kana bagong manganak. Mabughat tingag ko no, nang bughat tingag. Madaghang mga buluhaton nga lami para sa atong lawas pero og dili andam patay kita. Mao sana ang Ginoo. Nakaron unsaon man nato pagkaon ang Ginoo? Duha ka lawas og dugo niya. Kaning real body and blood of Jesus dinhi sa santos nga misa. Kana bang gikonsagrahan matud pa sa atong ikaduhang pagbasa ang kalis, ang pan nga gikonsagrahan nahimong lawas og dugo ni Kristo. Ang ato anang scientific theological nga term transubstantiation. Transubstantiation. Kanang trans unsa man na? Mulapas mo tabok pareha ng transport gikan sa port ngadto sa owner.
mo trans ba? Trans-central. Mitabok sa central. Awa mo kasabot? Nya kay substance man, substance, sa ato pa ang substance, maoy giusab. Ang accident, kamo na ako ang philosophy, accidental, dili mausab. Sama sa pan, puti, ang iyang texture, ang iyang taste, dili mausab, pero ang substance. Ang substance, di man na makita, pero mausab. Para nang imong tupad, tanawa ang naong ana, pareha mong naong. Pareha, dili. Kusga? Ha? Dili mo parehag naong, ha? Nya, pulos mo nag-eskwela o accounting. No? Karon, ni-take mo og CPA board exam. Ni pasar. Unsa may tawag ninyo ang duha? Uy. CPA. Pariha na mong duha. Certified Public Accountant. Pero inyong naong, nausab. Pariha na mong naong. Di gyapon. Kaya ang inyong naong, gitawag nag-aksidente. Ang substance, ang inyong degree. Kana gamay lang na nga explanation. Mausa na dire, wa mausab ang pan, wa mausab ang bino, pero ang substance. Paras nako, ako ba? Siyano man ko, Kristensyano ubod man ko. Giordinahan ko pagkapare, nausab akong naong. Yang anong mo tawag mo muna kong father? Inyong gi-honor ang akong substance. Oh, ingon ana nagnaong, pero pare ba yan? Paana-ana lang ng naong, pare niya. Labi na karon ang kaming mga pare, din na kayo may magsulob o kanag yung clerical, din na may magsulob o sutanab. Ang amo nang isulob, kana na mga urig-urig ba? Kana mga naitato-tato ba? O niya, magbutang dahi may dirig, dagko kayo mga alahas, dagko kay kwintas nga rin, short dayon. Dili nakakailang pare, ingnoli mo, dong, mga tiguang ba, dong? Pag hunghungan bitang tiguang, si Pader, Pader, sorry kay Pader. Kay nakakita siya nga ang substance diyan ng animal dako, dili diyan ni siya ordinaryong tao, pari na diyan ni abi bagunako ni siya og kadto ba ni mga bugoy das iskina. Dodong-dodongon. Usahay sad mailad sa namo ang mga chicks. Mingon sa mga chicks, gwapo siya. Siya, hala, pari ra ba na? Ha, pari na lang. Sorry Lord. Pero pwede ba yan? Namo sa uban, dili mo honor sa substance. Mao na, kaon ta diri. This is the real body and blood of Jesus. Transubstantiation. Ang ikaduhang lawas ni Jesus ang gitawag og mystical body of Christ. Kinsa man ang mystical body of Christ? The church. Ang tulo ka level sa church, triumphant, sa tungo sa suffering, ang naas purgatorio, triumphant, tuas langit, o ang militant church, kaning binunyagan nga niya pas kalibutan. Unya, kung ato yung i-expand sa universal sense, kay Catholic man ta, the whole humanity, kay si Kristo namatay man para sa tibuok katawhan. So ang mystical body of Christ is the whole humanity. Nakaron, lingi ay mong tupad. Ingna, pwede tikang kanon. Kay ang diri si Kristo ato man kanon nya kana mystical body of Christ ingna kano pwede tika kanon. Sige na. Nya moingon gani siya, of course. Paaka dayon. Dire atong kanon si Kristo sa atong baba, ato siyang kanon. Ang mystical body of Christ kanon nato sa hunahuna o sa kasing-kasing. Unsaon man na siya pagkaon, ginamit ang hunahuna
o kasing-kasing love. Gugma. Gugma. Kung mahigugma ka, magsige kag huna-huna niya. Nya magputok-putok imong kasing-kasing, di ba? Sige. Ingna na imong tupad. Ingna sugod karon ako na kang higugmaon. Sige. Ang wa mulingi mga yawanon. Karon unsa may babag nga dili ka kahigugma ng imong tupad og sa ubang mga tao, sala gyapon, garbo, kana kalagot, kasina, pamakak, kahakog, kaligot-got, pagdumot, discrimination. Mo na di ka kadawat, mudawat ko ng animal, kabit mo na sa kumbana. Di man gani mo mudawat usahay sa ex-girlfriend sa inyong bana, tungod lang kay classmate to niya, nag-reunion sila, nag-post-post dayon, nga nag-picture-picture, maglagot, magani ka. Ay, ang ako ng classmates, di ba imo ning uyab sa una? Ay, dugay na to, oy. Yang anong kuha mo diya? Ay, reunion, good. Reunion. O sa kayo, reunion dito. Ayaw, oy. Dawata tanan, mystical body of Christ. Inigtanaw ni muskabit sa imong bana, ingka, mystical body of Christ. Imo gyapon sa igugmaon. Igtanaw ni mo sa imong silingan, nga siging libak ni mo, the mystical body of Christ. Ako gyapon ning higugmaon. Igtanaw ni mo sa imong bana, nga bagong ni suyop, mystical body of Christ. Siga ka igmata. Inikulatas imong bana nimo or inikulatas imong asawa nimo, mingon din ka mystical body of Christ. Dawaton sa huna-huna o sa kasing-kasing. Ing sa unya nangasamad naman ang imong lawas ra ni ang nasamad, pero ang akong huna-huna o ang akong kasing-kasing pirming presko o balaan. Oh, di ba?